Upat ka mga mananagat ang naluwas sa Philippine Coast Guard human mitikyaob ang ilang bangka sa kadagatan sa Karkar kagahapon. Mukapin sa 12 ka oras silang anaa sa kadagatan sa Karkar Point una ma-rescue. Naghimo ang BRP Suluan sa routine patrol dihang ilang nakita ang upat ka mga sakay sa mitikyaob nga bangka nangayo og tabang. Paingon unta sa Bohol ang upat aron mamalit og isda. Apan, gihapak sila og kusog nga hangin. Ang mga mananagat, giila nga sila si Eric Campo, Joven Gasalatan, Jonas Padillo ug JP Gasalatan, mga residente sa Barangay Tangki, Talisay City. Samtang laing residente sa kadagatan usa ka barko nga padung naunta sa Consuelo Port sa Camotes nasangad mga 200 meters gikan sa pantalan. Daling gi-rescue sa Quick Response Team sa Coast Guard ang mga pasahero. Gipabalhin sila og bangka. Matud ni Lieutenant Junior Grade Michael John Encina, tigpamaba sa PCG Central Visayas, nakadunggo ra hinuon sa pantalan ang maong barko. Luwas ra usab ang kapin 300 ka mga pasahero.